Network ng Manila Broadcasting Company. Sa Pilipinas, iisa lang ang radyo. Serving the Philippines, radyo natin nationwide. EXL Makabuhay Plus, Health and Wellness for God's Glory. Mata sa buntag, mupangong may kasanag, sugaton ta ang paglaom. Makabuhay niya day sa tanan diha, buhay at makulay pa rin dapat ato ang life. Ready na? Kaya niya na nga ato ang programa nga maghatod kaninyong dugang informasyon alang sa pagbatunog maayong panlawas. Dalit ka nato sa EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. Kinigihapon ninyong atiging para sa EXL Health Trivia. Pero una kita mo parahin sa unahan, syempre ato unang pakisayran kung unsa kining EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. Kining EXL Makabuhay Capsule isip ilang dietary supplement na himo ng kabahin sa live sa pipila nato ka mga kahigalaan dinha nga nakapadayon sa nang tagsa-tagsa ka mga buluhaton tungod kay ang EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement alang sa inyong kasayuran adunay 17 ka mga klase-klaseng halamang gamot o mga bitamina nga mahatag para sa tuang kalawasan sama sa garlic plus, makabuhay, ashitaba, neem, guyabano, turmeric, moringa, vitamin C, sodium ascorbate, vitamins B1, B6 ug B12 ug wan pang mga sangkap nga herbal. So makatabang kini aron kita himsog og abtik sa kanunay. Well, dinhita karon sa paghisgot bahin ni ining ato ang sibuyas Bombay. Inyong ginagamit ninyo sa inyong pagpangluto, di ba? O lakip na pambansagol sa inyong mga gipangandam nga mga pagkaon. Pero nasayod ba mo nga ang sibuyas Bombay mamahimo natong makuhaan og pipila ka mga sustansya o kemikal nga gikinahanglan sa tuang kalawasan. Kini adunay mahatag nga kaayuhan o ilabi na doon na kini essential oil, quercetin, quercetrin o lakip na inulin, carbohydrates, protina, fat, ash o vitamin C. Doon na usab kini gamayng mineral nga magnesium o potassium. Ang Bombay o bulb mao'y nagunang parte sa tanom nga ginagamit kini isip tambal mamahimong kaunon mismo kuhaan og duga ipasimhot o di ba kaha lagaon og imnon og pwede pod nga ipangpahid sa mga apektado nga parte sa kalawasan. So daghang mga sakit ang mamahimong nga matambalan niining sibuyas Bombay. Usa na gani dinhi kadnang magproblema ka sa pagpangihi o kanang pagpanakit sa imong ulo, ubuhon ka, kalinturahon ug lakip na panakit sa sulod sa imong dunggan. Ang imuhang sore throat, maalibyuhan usab sa sibuyas Bombay. Kini, mausab ato ang pagasayron kung unsa pod ang mamahimo pang matambalan sa sibuyas Bombay. Ang kining giproblemahan sa itong mga friends din nga nagkaidara na, nagkalagas usab ang ilahang mga buhok og nahimong upaw. So kana, atong sayron unsay mahimo sa sibuyas diha sa inyuhang pagkaupaw sa atong pagbalik. EXL Makabuhay Plus, Health and Wellness for God's Glory. Ako say Nicolo Piba, kapitan sa Barangay Santa Maria, Nabunturan, Davao de Oro. Agi na ko og stroke, kaupat na ko may stroke. Naagi na ko og ka-paralyze. Bangunon na lang ko to sa ospital ro pagkaunon. Kanto diri sa amo ang balay, maglisod ako paglakaw. Nagingon ang doktor, ila kong paoperahan. Kung gasto man og dako, lugos naman ko ka lakaw kay ang akong mga ugat, barado na, hinay na kayo ang blood flow. O nga, wala dyan ko pa-opera, wala ba ko'y kwarta. Nag-inom ko sa EXL Makabuhay Plus. Kaloy sa Diyos na ulian ko. Makalakaw ko karon bisan wala ko operahe. Salamat sa EXL Makabuhay. Syempre friends, din hinata sa ato ang paghisgutan nga mao ang pagkaupaw. Ang ato ang programa hinumdumi gimugna kini sa EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement nga puno sa gugma ug pagpangga kanato nga mahatagan kita kaalam og mga impormasyong kaayuhan para sa ato ang panglawas. Inubanan sa pagtuo ug pagsalig sa ato ang labang makagagahom. EXL Makabuhay Plus Dietary Supplements makapalig-on sa immune system nato. Og ang pagkaupaw. So unsa ang mga hinungdan niini? So ang alopecia mo na siya
alopecia usa ka kondisyon ni kundiin manglagas ang imuhang mga buhok nga moresulta sa imuhang pagkaupaw. Apan mamahimo dili lamang ang mga buhok sa ulo ang mamahimong makalbo maupaw, kundi pati na usab ang mga buhok sa kinatibuk animong lawas base sa klase, sa hinungdan o kagrabe sa kondisyon. Ang alopecia mamahimong usa ka dali lamang o permanente na gayud nga kondisyon. So nagkalain-lain ang mga hinungdan sa alopecia. Mamahimong kinitungod sa pagka namana nga kondisyon sa pamilya, genetic. Mahimong tungod sa kagrabe sa imuhang stress, pagbuntis, kalit nga pagbagsak sa imuhang timbang, pag-change sa imuhang diet, pagpailam sa pasyente sa operasyon o di ba kaha gumikan sa nagkalain-laing imuhang gibati sa kalawasan sama sa taas nga kalintura, grabing impeksyon, thyroid disorder, cancer, rayuma, ketong, buni ug uban pa. Kung ang usa ka tawo dunay alopecia, mamahimo siya nga magka-puknat sa ulo, di ba kaha dunay pipila ka mga parte ang mga upaw. Kung wala usay mga puknat, mamahimong matsini mo hinay-hinay usab nga munipis ang imuhang buhok. Gawas pa niini, mamahimo usab nga manglagas ang mga balahibo sa nagkalain-laing parte sa kalawasan sama sa kilay, ilong, kilikili ug uban pa. Sa ubang kondisyon, mamahimong makasinati ang pasyente nga dunay alopecia sa pagpangaliskis sa panit. Bisan pa man way dautan nga mahatag sa magkinatibuok ang panlawas, ang pagkalagas o pagpangkalbo sa imuhang buhok. Kini mamahimong makabawas usab sa imuhang self-confidence. Aron nga manumbalik ang kanhi ka baga sa imuhang buhok, mamahimong mopailawom ka sa medication. O gawas niini, mamahimong usab nga magpa-hair transplant o laser therapy. Apan ang mga maagi, doon naman ni kamahalan, doon ay pipila ka mga dapat natong paghahimuon nga pwede ra nimong ma-apply nga naara diha sa imuhang panimalay. Sama na lamang niining sibuyas Bombay. Sukad pa kaniadto, ang duga sa sibuyas Bombay ginagamit na kini sa pagtambal sa pagpanglarot sa buhok. Ang duga sa maong sibuyas Bombay na pamatuda na kining epektibo sa pagtambal sa alopecia. Ang Bombay doon na kini enzymes nga mag-stimulate sa hair follicles nga maoy makapatubo na usab pagbalik sa mga bag-ong buhok. So pagtambal sa alopecia pinaagi sa duga sa sibuyas Bombay, imuha lamang i-slice kini ang sibuyas Bombay ug dayon imuhang ipahid ngadto sa imuhang bagol-bagol sa scalp kada buntag ug i-leave it for 20 to 30 minutes. Unya imuha dayon ning banlawan tungod kay ang baho no manimaho niya ka. Shampoo hilang pud siya para mahumot-humot ang baho sa sibuyas Bombay diha sa imuhang buhok. Disturbo pug ka sa uban diha na naa sa imong katupad. Kini usab ang pinakabarato na ug epektibong pamaagi sa pagtambal sa imuhang pagpanglarot sa buhok, both sa kababayenhan ug kalalakinhan. Lakip na ang pagkaupaw. Ug labing maayo nga gawas ni ana, aduna pa kitay dapat inumon nga dietary supplement para himsog pa kita abtik dili daling magkasakit-sakit. Ug syempre kung nag-dream ka og mga hamis nga kutis ug nindot nga aping hala pagtumar sa EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement kapalig-on sa tuang immune system tungod kay gama kini sa puro natural nga herbal ingredients, vitamin C, sodium ascorbate ug vitamins B1, B6 ug B12. So, alang sa inyong mga pangutana, pwede ninyong tawagan ang numerong 0917-728-1434 o 0907-968-0085. Ang EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement mapalit diha sa mga butika sa inyuhang dapit. Og una kita magbulag-bulag usa ka buluwanong pulong atong hinumduman. Kinutlog gikan sa basahon sa mga Salmo kapitulo 30 bersikulo 5. Kay ang iyang kasuko nagalungtad lamang sa makadiyot. Diha sa iyang pabor anaa ang kinabuhi. Ang paghilak mahimong mulungtad sa usa ka gabii. Apan ang kalipay nagaabot sa kabuntagon.
Huna-huna friends, dili kumpleto nga tuang adlaw ug kinabuhi kung wala ang Dios dinhi sa tuang kasing-kasing. Hangtod sa sunod higayon, kini si Ate Ging moingon usab kaninyo. Daghang salamat sa kanunay pagpaminaw dinhi sa tuang programa dalit kanato sa EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. Buhay at makulay ang buhay sa EXL Makabuhay. Alang sa inyong mga pangutana, text o tawag sa 0917-7281-434, sa 0917-7281-434. EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. Sigurado o garantisado. Mapalit sa pinakadool nga butika o drugstore sa inyong lugar. Radyo natin. Ma'am, unsay ngalan na to, ma'am?